Hi, Harley. So, Harley B. Hello, Felix. Hello, Felix Joseph. Pwede ba mag-pin o link dire? Post a comment. Sige. Ina sinil, sorry kayo kay unahon sa ako ning alas 7. Hello to our viewers. I'll be announcing something later by 7 and we need to wait for Love as well because she will be our co-host. So, chill sa ta guys. Hello day sa pito kabuk na nanawron. Ubos na siya sa unom. Hello ninyo guys. If you want to join us later by 7, you can actually drop by. The link is provided already in the description. I just need to announce something for our anniversary this Tuesday. So wala pa si Love. Alas 7 pa to siya moabot, so it's a bit early. So if you have anyone to shout out to, please leave them in the comments below. Hi Xavier! Agi lang daw siya. If you can drop by later, 7 to 8, it would be an honor. Charing! Hello to our 12 viewers, 14. So guys, if you want to promote your channel, please do leave them the comments and I'll be displaying them on the screen. But please make sure ayaw itong link ha. Name dyan sa inyong channel kay para di maglisod ang mga tao og subscribe. Thank you so much. Char earring. Hi ma'am, fresh na fresh. Pa-shout out naman. Hello Sir Rodel Viralio. Maayong gabi sir. Fresh kay kapoy kaligog buntag. Init kayo panington dya punta. So I'd like to help Felix Joseph. So if you want to subscribe and support his YouTube channel, please do look for Felix Joseph. Thank you, Felix. Super fresh maan. Shout out sa ko anak. Sige, pamasa comments. What's your name sa imong anak, Jen? Maayong gabi Hello to our 17 viewers. Maayong gabi ninyo. Kumusta naman mula sa inyo, guys? So on Tuesday, it will be the first anniversary of Bisaya YouTubers Club and it will be the final live stream for this month and I'm not sure if I can continue doing live streams every week. I find it really a bit tiring sometimes. Hi Marky! Anak ni Jennifer Harapan, maayong gabi.
Hello sis, nindot ang mga curl ng hair mo. Basa pa na siya. Hi Julia Espirito. May gabi. Thank you po, says Felix Joseph. So again, on Tuesday, we will have, the Bisay YouTubers Club will have the first anniversary celebration, and since it will be the last na live stream for BYC, I would like to invite all those pending na mga co-hosts. I know dili mo maigo because it only allows 6 hosts at a time. So whoever is pending can actually go and host the live stream on Tuesday. I'm planning to have it on 7 p.m. on Tuesday. And it will be on Facebook, of course, para mas daghan ta og audience. Because if we do it in my channel, I think it would be a bit selfish. So I will just upload the video once the live stream is done in my YouTube channel. So, mo na siya, guys. So we have 9 minutes left and I'm still waiting for love. May gabi kaninyong tanan. Hello to everyone watching. If you have anything you want me to shout out, who you want me to shout out, leave them in the comments, please. Thank you, guys. May gabi kaninyong tanan. Hinaot na nga ligo na pud mo sa man ako. Natapula na kay maligo og buntag. I hope everyone is doing well, and guys, if you have not subscribed to my channel, please do subscribe to Margrette in YouTube. We're on our road to 4,000 subscribers. Where's Kiddy? Niingon si Hygia. Hygia, gimingaw na ko di mo, day. Kano sa pa magkita, day. Hyge, you might want to join on Tuesday for our anniversary. Nag-anniversary na lang taday, wala gyapon ka naghimog channel. Thank you sa shout out, Maan. Nakauyon ako, anak. Please English lang daw. Oh my god. So hi Marky. Oh my god. English lang. Hello to Marky, son of Jennifer Harapan. I hope you are doing well. Stay at home and please do always obey your parent. Kisses from the Minkay Life. Thank you so much for dropping by, Minx. If you want to join us, what's up? Kinsani si what's up? Hello. May gabi. Hey, brother. What's up? Ngano what's up imungan, oy? Tigo po di si Mar. Ngano what's up ba imungalan? Ay, nako. Naunsa na mo Busog pa kay Goy. Busog pa ka? Tripping na, tripping. Mix, alas 7 sa Tuesday. See you. Kapoy kayo, kapoy pa ko, gikan ko ka bugsay. May ka diha, oy, kay nakabugsay ka. Kami, wala gyud mi tuslo dagat, ane. I-share niya ang live, brother. Shout out, Sally. Gila ay pugas inyo, brother. O, dyan noon may katilaw si Mulumboy da. Basta pa itao na kay first time pa bin eh.
Kapoy ko sakit ang mata, halang yun. Mike, pwede na mo magiguligog dagat. Dili naman kay kuan ang argaw god na. Tubangan mo kay mos dagat god. Ay, so pwede ra kung naras tugaran. Oh, na inig kaugma biyahe na po kog bukid. Ikaw na, Jud. May gabi ide sa mga nananaw, mo din ni si Josimar, ambot nga nung sabot nga nung WhatsApp ni ha pangan dere eh. Di na ni mo usbon. Ay, usbay. Ako sa mo ay ang YouTube name ni mo ibutang. Aka na. Betsa. Asa naman to lovely girl eh? Ako ang edit. Pwede ako unsa man. Lang. Okay. Uy, nay manod, lain. So, Love is with us as well. Hi, Love. Good evening. Susoy ka pretty, oy. Inandaman, Juda. Di ko ready, oy. Di kay ka ready, day. Dili halata. Nangilay. Hello, Bibi. Magwapa ba din ninyo eh? Uy, katulid niya buhok day, makasuya. Na si Antuy Palaboy. Naanapuntaan ni Dili. Dili ka ng vertical. Ay, vertical, horizontal. Horizontal, wait. Out ako. Out ako, wait lang. Sige. Ayusin. Sabay, Argo, Board Riding and Adventure Incorporated. So guys, we are actually showing Love Stellar man to yung YouTube day, no? Oh, Love Stellar. Okay, so everyone, if you see our screen names, these are also our YouTube channel, so please do subscribe. Dong i-unlock sa i-unlock murag na lock na mo rotation. Wait. Right kayo na kung phone da? Oh, Wait, sa. Si Dennis Trillo lagi ko no ang guest. Sana. Hey! Kasi Dennis Trillo eh, ikaw? Kay Dennis Trillo dong? Kinsa may Dennis Trillo? Bawo! So, on Tuesday, we will have our first year anniversary sa BYC. So, I will be going live as well on that day. So, whoever is available can still drop by. I'm still thinking of what to do on that night. Manghatag ba ko? Ako sa unaan, if napa ba ko yung sobrang kwarto. But we'll see. Oh, Love, kumusta nung ganyan, Love? Promote mo channel, Love. Please subscribe. I love Stellar. Kung sa ganyan mo mga videos all about? Kuan, sagol-sagol man to eh. Night cooking, night tanang basta sagol ra siya. Sagol ra. Pareha ako sa sinagol na pod ko. Oh. Si Antuy Palaboy. Hi, magandang gabi. Promote. Hi, magandang gabi. Wala, uy, kasama ka Bisaya? Kasabot na. Dili ako fluent mag Bisaya pero kasabot ra ko Bisaya. Pero magtagalog na ko ha. Okay ra? Sige, okay. Sige, mag-try kong binisaya but mag-try kong binisaya pero out of stock sometimes. Okay ra? Sige. By the way, ako ang name dia is Antuy Palaboy. So technically based ko ron dire sa Cebu but gikan jud ko sa some part of Mindanao and currently working sa BPO sa IT Park. And contents na ko kay Koan kanang halo-halo, sagol-sagol. Ulit ang tanan, sagol-sagol. But recently,
Dili. Or home office? Office. Di na kuya? Kuya, but wa man tay choice. Lagi pero ni shutdown pang among company for like 2 weeks kay nami positive. Oh, So no. nag-disinfect nila for 2 weeks then technically mga next week siguro mabalik na mi sa office. Kakuya, ano yung Amping Town? Si Lagi. Sally Argao, si Josimar. Promote imong channel Yes. do. Board riding adventure. Medyo delay ang signal ni Josimar. Ato lang pasensyaan. Promote imong channel dong. Sally Argao Board Riding Association and kana ako ang channel. Unsay mo videos about? So, kuha. Most likely, Events ni mo. Sorry so, ah. basically, kuhan. Unsa man jud do? It's a delay ako signal, wait ha. Delay ang signal, delay ang signal. Nagalimot na kasi mong content. Most likely ako ang kuhan kay adventure and surfing, minana, basta Di ba duha tayo mong channel? adventure tanan. Duha tayo mong channel. Adventure and agriculture ako ah. Nakikilike ano na agriculture or yung mong gisagol? Sagol ako. Bali, ang dating sa akong Bali, ang dating yun sa akong kuhan, sa akong channel yun. Adventure yun, agriculture yun. Mayo. O, duha. Muhold kag events diha sa Argao, di ba? Isagol ako ang sagol. Dili jud ay kayo no. Delay gid kayo. Kuan ba kag events diha sa Argao? Layo asa ni tumag oy. Do si Mar paminaw. Dugay delay ang iyang siguro. Delay ang iyang signal. Murag na pa siya ilaing gi-type. Feel na ko nag-type sa siya. Oy naman giandam na kalingawan ron love. Kuan. Tawa mo no niya oy. Delay gid ni message si Sally Argao okay. Delay daw kayo ang channel. Ay ang iyang ko Ataya aning Hold daw siya event sa adventure og tourism. Adventure tourism. Oh, nice. Pait. Sige. Brad sa mukha. Hi, Jacob Saicon. Shout out. Unya na ta mag-roast dong. Okay. So, muto ka ng love. Unsa imong giandam para natong kabi sa karong sa naman oy. Unay ka ba ako Bisaya? Dai. Unsa man na kay pag games diha? Oh, sige, mag-games ta. Sige, unsa man? Kuan, kanang familiar mo anang game nga charades? Oh. Pwede ra. Mag-charades ta with a twist. Kanang Kisa man mo answer ang nasa ang Hindi mo answer. audience or kami? Kauna lang. Kamo. Kamo. Apil ang comments? Hello? Apil ang comments? Di kay ang maka-answer ninyo, kamo naman sa turn nga mag-action. And Sige. ang maka-answer, na mo'y chance nga mo ask og any question. Nako. And then, if kamo na ang mong action, kung kinsa to'y maka-answer, napod sila yung chance na mo ask og any question. Okay, Ramon. Trial. Okay, trial. Yung sound man. Sige, unsa atong mag-think sa tag-topic. So, ang topic nato is unsa man kanang anything you do at home kay no ta sa balay no. Pwede. Sige. Sige. Trial. Sige.
Nya unsaon man si Sally kay kuan man kanang delay man ang iyang internet. Si Sally. Balik-o. Kinayangan, uy, si Sally. Kanang apat lang sa Si Sally naman naman ka. Kung si Mar. Tunawong na si Sally ay. Ano lang yung move lang. Gege. Sige, baby. Okay. Kay mo appeal ko no siya makita. Push. Mga kuan diri no. Hello. Laban. Okay na kayo. Sige. Trial ha. Sige. Masabi siya. 2 words. Di ba Two ko words. yan? Di ka gusto niya. Syllables. Sige. 2 words. First word. 2 2 syllables. syllables. Second word. Second word. Kanagan mo? Ay, di. Second word. Second word. 1 syllable. 1 syllable. Sige. Tapos, Tooth. toothbrush. 2 syllables. Tooth. 2 syllables sa first word. 2 syllables sa first word. Ngipon. Brushing. Ngipon. Toothbrushing. Ipon. Brushing. Brushing. Second word. Brushing. Brushing teeth. Brushing teeth, correct. Sa mukas, ngipon. Ay. Unsa yung Sige. Dahil after Ana, kinsa After may mo Ana, ask question. ikaw may naka-answer, ikay mo ask ko question ako, and then ikaw na Bisag unsa lang. Bisag unsa lang na Isa question. lang. Okay. Okay. Unsa imong buhaton kung maabot na og 100,000 imong subscribers? Wow! Ay, yung mga tinuod. Goals Magpakuan day. ko. Magpakaon ko. Mag-relief goods ko. Achar. Why not? Imong sweldo ana kay 10,000. Uy, oo. Amo Share your organization blessings, Antoy ma'am. na apo ni Antoy, ikaw wa tong naapoy ka ng vlogging for a cause? Ay. Oo. Imuha ng turn ng mukuan. Mo action. Kinsa naman? Ako na mo. Ikaw may naka-answer. Sige. Lisuron ako ha. Ay, grabe. Okay. Wait sa. Pinakalit mo Okay. eh. 2 words. 2 words. First word. First word. 2 2 syllables. syllables. Ay. Second word. Ay. Kinag-google. 1 word. Syllables. 1 word. Yeah. 1 syllable. No. Ayun lang. Second word. 1 syllable. Okay. First word. Muscle. Strong. Bodybuilder. Strong. Right? God. Strong. Under. Lightning. No. Lightning. So, ano eh? Remote. Remote control. Turn on. Power. Power. Orange. Power Ranger. Second word. 1 syllable. Almighty God. Power. Powerful. Let's go. Tama na. Pero tama na ang power nga word. Ha? Okay na ang power nga word. Okay. Tapos next word.
Unsa man? Third word. Ang 3 Ano man? words. 3. Ay, 3. Ah, money. Power, money. Money. Powerful money. Power of money. Power and money. Balik. Powerhouse. Powerhouse. ATM. ATM machine. Bangko. Bank. Oh! Power bank. Power bank. Power. Ay, nagtatag, ano? Si Antuy, Palaboy. Nagtatagan. Listen kayong barang 8 ko. ATM ano? ATM. ATM siguro. Sige, question. Question, love. Kasi mo question. Love. Dili. Si Antuy Palaboy. Ako yung naka-answer. Sige po, Wala ko pa nag-yun sa power. Wala ko nag-yun ng power bank. Ako di ay. Oh. Oo. Antuy Palaboy, maguto naka-answer. Ako di ay. Tarong ba? Oo. Kaya sa mga words, ikaw sa whole word. Okay. So, kayo naka-answer? Ah. Balik na siya ka. Say secret ni mo sa imong kuan curly hair ganing do ka. Tapos na nang jud mo. Secret ako magpapa. Langga, quiet langga. Jeans, oy jeans. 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 Salamat jud kasi mong kuan. Ako na Salamat po. pa, salamat ma. Ikaw na po, love. Sige. Balik ka kay love. Sige, sa ako kay kuan. Kanang ako topic is fairy tales. Fairy tales? Tales. Okay. Palit Five ba na, oy? First word, First word. 3 syllables. Three syllables. Gold, golden, Gold. Isang na. treasure, Ako naglisod. Ilag yun. treasure. First word kani siya. First word, gold. Dili, what? Tulungan Time. lang. Fourth word. Fourth word. First word. Nagliwag ko. Ikaw siya kanina, ikaw pala mo itong gold. First. Hindi sa first na. Ikaw apat na first. Ako na lang ilisan, uy, kay lisod kayo. Sige. Ano siya actually, Goldilocks and the Three Bears. Atay. Sige, lain. Nain. Lain. Wait lang. Sali, okay pa ka diha? Mila. Okay na yung signal. Okay na. Okay na yung signal. Okay na. Okay na gamay. Okay, two. Okay. Two words. 2 words. First First word, word. 2 syllables. Sleeping Beauty. Beauty. Murag usawa man sila kasalida dai. Answer ng dayon, oy. Uy, ikaw na po, Antuy, uy. Bitaw.
Ay ako. Nasa doy. Oh. Hello, des mong kauban nas bay. Antuy, ikaw na po. Ako ang partner. Hello, Uy, kita mo likod. Gege. Sige. Basta man, ako mag-question, ako maghatag ug unsa man. Ikay question niya. Hindi mo na pong turn. Sige, question. Kanang unsay pinaka difficult nana kay sama. Wait lang ha. Wait lang. Unsay pinaka lisod nga part para nimo as a vlogger? Char. Miss Universe question. Miss Universe. Para na ako, lisod tanan after. Lisod kayo, magkuhan, mag subscribers, no? Kay, syempre, newbie ko man Karelate mo ba na gabi ay subscribers, no? 1K, lisod kayo i-reach niya. Ang kuhan sad, views sad. So, mo na siya, nag-enjoy lang ako sa moment while tanang layo ako. power out daw si Correct, Mel. correct. Actually, no. Raymond. Ang lisod mo kay 1K pero once mo exceed ka na kay musa ka rin siya ha. Correct. Ang lisod lang sa first na part. Kailangan pa rin mo i-prove yourself. Correct. Ang Daghang pa kag kuan ko tunon. ako nabantayan sa views kay kung makisabay ka taas po rin yung views. Makisabay ka sa uso. Kung unsa po'y gamit sa mga tao. O kanang trending na mga kuan ba kanang mga content so makahatak sa dog views. Bitaw. So okay na. Ikaw na. Okay na. Kanang naglisod-lisod ni siya by the way. Ge. Wait sa unsa man diri oy? Nangita sa Wait sa naadyo diha? Ug wala diha. Wait lang, last na lang yun. Ako na ko. Okay. Ready? Ready. Sige. 2 words. Words. 1 first word. First word. 3 syllables. Electricity. Electric. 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 Buhat na ganito na Electric fan. Electric fan. Tama. Sorry. Nagkatagtapos brother na. Yay! Ikaw na po'y pangutana brother. Okay. Mangutana ko. Tara, Hindi mo. Cute. Sige. Taga-asa gid ka, simple lang pangutana. Okay. Sige, ganihan. Ningon ko nga. Actually, naka-base na ko diri sa Cebu for like, kaya nagtrabaho ko diri. But originally, I came from Sharif Agwak, Maguindanao. If you actually know katong sa Ampatuan Massacre, katong mga massacre, dito ko. Dito amo like dito jud sa area sa mga Ampatuan. Uy, Ginoo. Pero That's crazy. kisa ganito ilang ibang lubong. Mga dato tong ilang gipang lubong. Kuya. Usa tong Pero di lang murag plan, I don't know. Di ko mo-comment ko. Like online ta kay basta otik sa sa ako. Okay. Sorry. Curious na yun ba? Taga dito ko but if you siguro nasa inyo hang mind karon kay ang akong area is dangerous kayo but
it's actually the opposite side of it. Like, you need to really kuan. Kay ako, buhi ko nga testimony na dili gyud gubot sa amo. Gubot lang ang pangalan but ang amo gyud is dili. Sige. Photo. Maguindanao. Agin Oy, na. Sally. Sally. Wala di bang out Sally. Josimar, ikaw na. Una. First, one word. One word ra? One word. Quiet lang po, please. One syllable. Three Three. syllables. Oh. 3 syllables, one word. One word, 3 syllables. Oh. Gitara? Sunod. Gitara. Musician. Ha? English? English. Guitar. Musician. Balik na, balik. Ukulele. Oh, Good. Sakto. Ukulele. Ay, ukulele, oy. Four, madam. Dahil. No. Yeah. Upat day oy. I got this. Failure, ano? Ay, kaligre. Sige, lahil ako na game. Lahil mo appeal si Eiyan. Hello, Eiyan. Diyan, live show kayo, mga tribal Wala, live. Hi, Eiyan. Lagi-lagi man, oy. Iyan, magkasinabot ayan. Nakamute ka yan, yan. Nakamute ka yan. Mute, mute. Yan, nakamute ka. Mute, mute. Okay, wala ko mag-mute. Hello guys! Yes. Hi. Eiyan, So- hi. Hi! What's up, Promote your Iyan? channel. What's up? Magkalo lang sa ako kay kanang masaminan ako magtango. Imo headset mo appeal. Okay. Ana, ge, sige. Headset na yan. Murag DJ Lunyo. Diyan, lahil na. Gagi dong, promote your channel dong. Hi, hello guys. Channel din ako kay Hi Eiyan. And akong channel di ay kay kuan ni siya travel ginta ni siya. Ya karon kay wadi man maka-travel sab sinunsan lang ginigid ron. Pariyat ang tanan. Basta mabuhi lang ang channel. Mo lagi niya makakuan mo gutugod ma-pressure taw sa Hi ba di ta ka-upload kay sa makalimtan tang YouTube. True. Ila-ila mo. Ila-ila mo ni. Iya. Si Mar. Ila-ila mo, Mar. Ako? Hi. Sally Argao. Okay, just call me Sally Argao lang kung magkuanta pero my true name is Josimar. Ikaw na ganito. Hi, Sally. Actually, Ako sa gidala na ko ning amo ang team nga Sally Argao kay usam gud mi ka team so kanang ang akong vlogs mong kasagaran kuyog na sila permi kay usam gud mi ka team sa board riding association sa Argao mao na nga kuan na ako'y personal pero wala gyud ako gamita katong ako bang usa katong Sito Summit pero mas ganahan ako i-promote nga kami tanan sa grupo mao na og mutan-aw mo sa kuang channel daghan mi wala pa mi kay Nosara ba daghan kay mi na aligid siya tanawon kay diri sa amuang lungsod sa munisipyo sa Argao bisag COVID na ay pandemic nga issue pero anytime maka-travel ako sa dako man kining Argao god 45 barangays ni siya Oo, sana all. tapos daghan siya og mga tourist attraction nga kuan nga kadtuan nimo ba anytime maka-travel ko kay anytime kay maka-travel ko kay kuan man ko god
ang amo ang product sa company na mo essentials na farm coordinator man ko. So kuan na bago lang ko nag-start sa YouTube tungod sa kaboring ba. Last kanos aga nito Miss Marge kani kuan kani mo. Mga 1 month ago naman siguro to eh. Before the COVID. Before anana. Bago lang wala pa kay ko, di pagay kay ko hanas aning marketing aning YouTube kay mostly gani sa ako ang kuan naro ko sa nakarely sa Facebook ba sa among page. Mao na akong event tanan kuan ra naara sa Facebook yun na ako yung mga certain events nga na-upload pa pud sa YouTube pero dili ako ang channel naara sa mga sponsors bitaw. Inana. So anyway, labi na ni kinsay nag-adventure diyan nga channel. Okay na tanan, invite. Invited mo sa event. Daki mi diya sa Argao. Kay naami surfing, naami stand-up paddling, naami kayaking, nakoy highland endurance nga event. Ana. Nami biking. So Pohon. Nice. So nami discount ana sir. Makalaag. So nami discount ana. Wala na bayad. Ang actually lang ang kumuan mo din eh. Dala na mo tent. Kinsa tong ganang mag-hotel, magkuan. Okay ra, katong hilig ko pa sa mga nga adventure type jud kayo nga pwede man magduyan, mag-tent. Tanan pwede ra. Ang mga sakyan na mo kanang mga kayak, mga stand-up paddle. Pila po abangan pwede diha. na Pila pud na siya. Iabang lang. Mangabang lang ta kay para sa community na to. Community na mo dire ba? Return bitaw. So nami surfing. Ako tulo ka bookboards din eh. Kwan siya kanang unsa siya ang kanang malakas yung current dira sa Argao? Or diri kayo? Medyo okay ra man. Okay ra siya. Pero karon gani, sige ni mig atang sa Abagat kay para makasurf na sad mi. So medyo kuan mi gamay. Medyo pabor mi ninyo kay di man kay kuan god layo pa mi sa syudad ba. Na kuan. Unsa best season na mag-surfing diha? July to October. Next month. Bites na, hopefully ma-okay na tanan. Sige, okay na to. Thank you. Si Love, ila mo, nagkailan na mo Eiyan? Okay, nalingaw ko siyang prank calls. Lamat. No, Sige kita sa kanang sige kita sa kanang sa page ba. Support na. Kasi tinuod nga nimo ma'am, Love Stellar. Ako kay Eiyan Eiyan day ako ang name Eiyan niya. Ako na nang butang-butangan og ila mo kong Eiyan. Ang ilahang pronounce akong name kay Eiyan. So ang pronunciation mo na kay Eiyan. So muna ako ang kuan sa ko ang channel Eiyan siya. Nga ako lang gi-spell out nga kuan di ba ma-Eiyan yung pagstorya. Ikaw ma'am, say nga ni mo ma'am. Lovely akong name. Mura man recruitment interview eh. Mura man how to pass interview eh. Sige. Mura sa maniga interview tani or gailhanay mo. Getting to know ni. Basta si Antuy, kailan na mo iyan? Nagka-support mi sa page. But kuan lang kanang di pa kayo. Kulab-kulab niya tanin niyo oy. StreamYard lang ba sa tagsa? Natin mo na ang kabuang. Kung na yung kabuang niya, magkulab-kulab ta. In case na ibakante ninyo Tuesday, alas 7. Mag-live ka para sa anniversary. Matungha ako ha. Oo, tungad ayun. Hello kay Daniel Siega? Oo, nagtanaw si Sheka, si Kai. Mo na friend. Ay, wait lang. Gutom-gutom diri. Sir, basi kanang kuan ko na kasi kanang married na kasi no.
Sige yan. Dali pa, single. Ay! Mawala na siya si Kay. Ano sa ba? Single pero in a relationship, ano na lang. Mag-sure. Uy, Kadaghan na tong libong diri ay. mamaan. Oh, Timuntang di tapad si Marian da para dagang kag viewers. bawa hato siya. And then I have the answer here. Basin ka TikTok pa. Wait, TikTok pa to. Okay, basin na mo games na una-unaan diha. 12 hours. Only after Ito man. Sa iyan ako. Failure na po ko ano. Uy, Iyan, ikaw na po. Ikaw na po eh. Sharig dong. Okay pa. Ay, kanina ako Okay na talaga ako. ng mga games. Kanang, Hello guys. kung ano siya, kanang S-game. Kanang sa S-game. S-game? S-game. So, nga siya, ang mechanics is, muingon ko og nga mo start og test. Nga si Sir Imong Ian. mic ba? Taro nga imong mic. Imurag choppy. Hello? Taro nga Hello? connect. Customer register there? Hello guys. Ha? And then Okay, naman ko yung electric fan. Ah, okay. Basin mo to. Okay na? Okay na ron? Karat gapo na. Father, Pwede ganina. Karat yapon. Wait. Okay na. Gana, okay siya. Okay. Sige, ang atong game kay Kuan kanang S game. Oh, game So sa first muna. is ang kuan is kanang continue ra siya. For example, ang ato ang item is fruits. So dapat mo bigkas ka og fruit nga walay S sa name niya. For example, Very soon. ako durian. Oh. Kisa may Durian, sunod. next is apples. Tapos next is mango. kanang words nga walay S. Tuyok na, tuyok. Toyokra. Sige, ikay una. Sige. Sige mo niya ha. Ako, tapos si Sir Eiyan ang next. Ah. Si Sir. Nga, next is si Miss Maan. Ako. Miss Maan. Tapos si Sally sa taas. Sali. Sali. Tapos si Ate Love. Yan. Sige. So, S game starts now. Apple. Mango. Pomelo. Avocado. Orange. So, dapat, nga ni siya guys ha, dapat dili siya mubalik. Ang mubalik, tilde. Okay? Prutas sa radyon. So, Prutas sa radyon na. pwede lang. Pwede kahit ano. Kahit ano lang. Ay, kita na lang. Next. Sample to siya. Sample to siya. Prutas. Ayaw, na, oy, kay. Mahurot. Sige, next is Ang sa'y punishment sa di kahatag. kuan kanang Pakantaon unsaman. na to. Pakantaon na to. Kaya Pakantahon. Sige, pakantahon ha. Kasi siya yan, feel ako kasi ngayon siya. Gigi. Sige ha. So next appliances sa balay. Appliances sa balay. Ge. Sige, isip. Okay na? Ah. Let's start. Tinidor. Appliances mo kayo. Appliances mo na siya. Kasali yan sa bahay. Sure, oy. Sige na lang. When you say appliances ka ng kuan, kung saan man siyang appliances? Di kurinti ba? Di kurente. Ana. Oh. Oh. Sige. Ge. Sorry, masyado akong broad. Sige, di kuryente ha. Ah. Okay. Wait sa. Ge. Sige. Start! Oh. TV. Ref. Aircon. Microwave. Oh. Washing machine. Letter S na. What's up? Ha? What's the answer niya? Washing machine. Kanta. Ay, dapat may S. Ang Dapat talaga yes. Kanina.
Sige. Kasabot na ka, love, ang mechanic. Naputol ko ganina. Oy, manang mo. Sige, dapat ha, walay S. Dapat walay S ha, dapat walay S. Sige, try out. Try out to sa half. Sige, next. Kitchen utensils. Okay? Let's go to outside. English na English. Makitaan sa kusina. Okay? Sige, let's start. Sige, tinidor. Pinanggaling. Chopping board. Hoy, Sally. Sali. Bowl. Kaldero. Tuyo pa? Kaldero. Can opener. 1, 2, 3, 4. Note that. Papo. Kanta. Kanta. Hindi, okay ba? Title. Uli, di okay ba makanta? Di siya ako makanta. One stanza lang ko niya. Si Kuha na Muduyog, si Sally. Duyugan ni Sally. Sige. Ge. Kanang one day. One day na, one day. Kayo eh. Ang gayo eh. Sige. Okay. Unsa kini mo? Unsa kini mo sa one day? Tuloy, kiki naman sila eh. Dito sila kabalo mo kanta pero ay mga kiki oh. Okay. Maikog, magkusti. Pag short ha. Ukulele, gamit ako ukulele. Unsa chords mo? A major, A minor, o F. Ako ang chords. Okay. Intro isa. Nalala. Okay. Sometimes the light under the moon, I thank God I'm breathing. Hello, guys. Then I pray. And I say, don't take me soon, 'cause I'm here for a reason. Very good. Congratulations. So ang muhatag na sad, Ito, batas ganyo. Hi, Bibi. So ang muhatag og criteria na sad si Eiyan na sad ang muhatag. Yeah, Eiyan. Mute ka. Country sa Asia. Country sa Asia. Country sa Country sa Asia. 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 Okay. Pisco. Unsa ni sa north, Asia. south or east? Sa Asia. Wala yes, Asia. Wait lang. Sige, go. Okay, or na. Yeah. Burma. Myanmar. Burma. China. Sige, Wala kasi kuan. India. Gudong. Saan na siya? India daw, India. Next. India. Love. Indonesia. Ay, nag-F. Tama naman. Na may S. Namayas. Sakto na sa yung China. Ako Singapore. Yes. Kanta lang. Kanta. Yeah, title. Kuan. Love takes time. Maraming title lang na siya. Number letter S. Dapat wala S. Mayabang Sige. na. Sige. Kaya na ni mo dong sali. Dili. Hindi ka na duyog-duyog. Kanang. Picture.
Anong common lang, day. Ayaw nang lisod. Unsa man request na mo? Oh, sorry. Da, confident request ra mo. Wala ka ng mga rigi-rigi na ilang kanta. Hindi ko kahibaw. Ano yung taon? Hindi ba ito ko hinganta? Too much love will kill you daw. Kanara nga na rin ako ko. Too much love will kill you. Oh, manaya, hey! One-liner, ay. Okay, Next game na sad. Kana lingaw pa man, kana sa... Lingaw pa. Sorry. Sige. Criteria. Criteria. Animal. Animals nga wala is. Sige, animal. Animal. No, si Sir Ian, hawa. Hawa na siya. Bati mga Sige, go. Goat. Kuan. Dog. Cat. Pawikan. Saya lagi to no. Goat. English na niya eh. Cow. Carabao. Lama. Mana! Ha? Mana? Time's up. Buwata ang cat. Ako yung ingunog cat. Mana ang cat? Oh. Cat. Kanta! Kanta! Ge. Wala may single ninyo diya, di. Katawag ko to one day. Balik. Sige, go. Sometimes I lay under the moon as I think God I'm breathing. Yeah. Then I pray to take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes with my tears I drown, but I never let me down. So when negativity is around, alright, wala. Mana? Game. Kasiksi. Last game. Kasi sa akong uman eh. Kasiksi mo ni mo, miss. Last game. Unsa na game? So, last game. Lugar sa Cebu nga walay is. Sige. Kinalang lungsod ha, lungsod. Nabuang. Wait lang kayo. Ako kabuhan na. Wait lang. Ay lala, lusod oy. Sige. Ayaw lang na lungsod. Sagun sa Barangay. lugar. Mukha na akong tagog mga mall na lang. Puro mo na yes. Ayaw mo ni gamay ra kay mall ay kuan na lang. Kanang ilimnon nga makahubog nga walay is. Pwede. Sige, pwede na. Ako na. Upatro ako kabuhan eh. Ako sa Kuba. Oh. Tanduay. Emperador. Colt 45. An. Grande. What? Sumukas grande. Brand. What? Boracay. Boracay. The Bar. Tequila. Vodka. Ano? Wine. Ilhagi mo pala hubog mo oy. Bacardi. 1, 2, 3, 4. Gilbi na niya sa to no. Gilby. Gilby na unta. Sige na, kanta. Niyo dong, stop niyo. Kay bawa ka stop niyo dong. Yo. Si chords ni mana, muduwa man ka. Di ko kay ba duwag gitara oy. Ay ukulele, kit anti ka.
Gahimo ra ko ato ako itukar. Stuck on you. Ha? Got a feeling. Si Shalom kanta. Gay. Do it lang tabi mo. Dali. Sige. Sugod na. Gay. Okay, bukas na musun. Kanta na lang dito, oy. Sige. Kinaoy. Wala siya matukar. Parang. Gibiyaan ko niyo. You closed the door. Kanta ni Gapil para kay ako kan sumusun. Stuck on you. I got a I got this feeling. feeling that I'm leaving my soul that I just can't. Yes, I'm on my way. Manay! Kapag nabihan. Okay lang. Sige. So, guys, again, I would like to announce na on Tuesday, we'll go live again for our anniversary and that will be the last streaming. Hala, nawa. Ha? Nawa siya. Nawa siya. Kanang, muna siya, kanang medyo kapoy man di ay, nag-attest ko na medyo kapoy mag-stream ka every week. Nya, mag-agad pa ka sa tao na di mo tunga, sa makaron, di ba love? Gindian ka love. Anyway, so, muna siya ang last stream for the month of June and hopefully kamo na po mag-iyahay na po mo stream pon sa inyong channels. Promote lang jud mo sa page. You can post it in the page or you can announce nabalik na siya. Welcome back. Sorry. Naabdan siya Naswipe na ko. Nawala ko. Naswipe na ko. Sige, balik. Sorry. So guys, I hope to see you on Tuesday for our anniversary and hinaot makauna-una pud mo unsay buhaton na to na adlaw. Maghuna-una po ko if unsa atong mag-giveaway na adlaw sad. So hope to see you again guys on Tuesday. Promote your Sure. channels once again please. Sally. Sally, promote. Oh. So, hi. Subscribe mo tanan sa ako ang channel Sally Argao Board Riding and Adventure. Naa sa FB page, the same nga pangalan, Sally Argao Board Riding and Adventure. Nasa mong event kay Argao Cebu Board Riding Festival. Dayon, so mga na siya. So, subscribe mo kay mo bounce back ako ninyo, then mo comment pa ko sa inyong mga videos. Sige, thank you. Basta ha, kung okay na ang pandemic mo, adto mi diha niya, i-accommodate mi ha. Sorry mo. Oh, Jud. Yes, magdatag 10. Yay. Magdatag 10. So love, ikaw love, promote love. Okay, good evening. So please subscribe on my channel, Love Stellar. Also sa akong Facebook page, Love Stellar gihapon. Thank you. Thank you. Antuy. Alright guys, hi, magandang gabi ulit. Tagalog naman ulit. Sige, kanang subscribe sa akong channel kay ako ang channel is by the way vlogging with a cause kay nag-help ko sa among chapel nga ma-renovate kay dugay na kayo among chapel wala na renovate. So that's the main reason why nga ni-vlog ko kay I wanted to give back to my chapel kay sakristan ko dito before. Okay. So ganahan ko mo give back sa among chapel. And also naasad ko page sa Facebook, that's Antuy Palaboy as well. So support.
Thank you for being here tonight as well. So guys, my name once again is Margrette. Please do subscribe to my channel. And of course, support Bisaya YouTubers Club. We have a page. You can like and follow that. We will be posting our videos there. And of course, please don't forget to subscribe to Sally Argao Board Riding and Adventure Incorporated, Love Stellar, and Antuy Palaboy. And also, kisa to nawa, kisa to ni Layas. Hi, Eiyan. Ay, Eiyan. Si Eiyan po di ay which left because I think nagka technical difficulty. So once again, thank you so much for the 5 of us for being here tonight, and I hope to see you guys again on Tuesday for our anniversary live stream. Thank you so much, guys. Alright. Thank you. Thank you. Bye-bye. Amping mo. Magandang gabi. Bye-bye, Amping.